Nahulog na sa gali kun lugot daplin sa kalsada sa barangay Maluong, San Jose, Lamitan City, Basilan ang itom nga pick-up human kini giambos sa wala mailhing armado pasado alas 3 kagahapon sa hapon, Abril 3. Sakay niini ang kapitan sa barangay Simbangon nga si Robert Halal nga naigo og bala sa tuo nga paa, akil buboy na sala nga naay samad sa lawas ug Sali Badal Muslimin nga naigo sa paa ug buko-buko. Apan namatay diha-diha ang driver sa pick-up nga si Omar Akirin. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nagsubay sa dalan ang mga biktima ug wala nila mabantayngan nakapwesto sa ibabaw nga bahin sa bukid ang mga armado ug namanhig. Gipangdala dayon sa ospital ang mga nasamdan sa ambush. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpines, ang hepe sa Lamitan City PNP, posibleng na ay nagdumot sa kapitan ug hinungdan nga giambush kini ug usa sa motibo nga nakita ang rido sa pamilya. Iniimbestiga pa rin natin pero we are not discounting the possibility yung mga alitan nila, yung family feud dyan sa barangay Simbangon. And si Kap naman, very vocal naman siya. Just the other day, nagkanda kami ng assessment kay Kapitan at ni-mention din ni Kapitan kung sino-sino itong mga suspect. Lain-laing klase sa high-powered firearms ang gigamit sa pagbanhig sa sasakyan sa kapitan. Diin dali nga misibat ang mga armado human sa daotang misyon padulong sa bukid nga bahin sa nahisgutang barangay, mao nga walay nakakita sa pag-ambush. Nagpahigayon og hot pursuit operation ang mga kapulisan ug mga sundalo sa 18th IB aron masikop ang mga armado nga namanhig. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.